8 ka tuig o siyang pataas ka tuig nagbayad ko sa utang para sa akong mga anak. Dili ko mahuwaw nga nangutang ko kay naitaw nga willing nga magpagamit og kwarta para sa kaumaon sa akong pamilya. Bisag katimbang sa akong kinabuhi, bisag piso walay gihatag nako. Pero gidako na nako tanan kay nangandoy ko nga mahuman ako mga anak para maabot ang panahon nga makita sila trabaho nga tarong dili na sila maprihan nako nga kayo tamas ginhawa mo buwad sa init tanan trabaho gibuhat ko para sa akong mga anak. Hindi ko gusto nga mahitabo na nila. Muna karon nakita na nako sila nga kanang malipayon nya wa sila magbuhat sa init nga prihan nako kada adlaw nga nasa uma buntag udto nasa uma nagbuhat sa init ikahapon tuan nagbaligya sa mga produktong ginagmay para makapait og konsumo kaniadto so pa ako manghilot o pa ako nag ubang pang trabaho. Pero diha na nga nadako-dako na ang akong mga anak. Isamot kalala ang akong mga problema sa katimbang nako sa kinabuhi. Nga bisag piso dili hapit mo hatag. Munang nagtrabaho ko og balay, stay out. Nya ikagabi magmasahe ko. Makadlawnan ko guli kay usahay ang timbang nimo wala diha sa parkingan naa sa kanang sa iyang kinabuhi sad nga malipay siya. Nay mga adlaw nga to ako sa uma nagbuhat ko garden. Tanan akong trabaho. Tanan akong gihimo kutob sa akong mahimo. Pero nakita nako wa ko sayop nga ang akong mga anak akong gipili. Nahuman man akong mga anak, dili man ka mangayo og unsay kapalit kundi lang pagmahal ra gyud sa imong pamilya. Mura gini ako ang gipangandoy nga mahalon ra gyud ko. Di ba simple ra kayo no ang gipangayo sa ginikan dili lang ako sa man mga ginikanan karon nga nagsakripisyo. Nya dili na makita sa mga anak nga unsa ang kahago sa ilahang ginikanan. Napagani gyud panahon tungod sa bisyo utangon na lang ang kinabuhi sa ginikanan kay walay ikahatag ang mga ginikanan nila. Dili nila makita nga ang inahan ug ang amahan usa ra gyud sa tibuok kalibutan. Sa tibuok kalibutan usa ra gyud atong inahan kinahanglan napagani ato gina silang mahalon. Ang atong amahan bisan og nagpabadlong atong inahan bisan nagpabadlong pero kitang mga anak 100% nga dili natukuhaan ang atong pagmahal sa atong ginikanan. Kay dili ta matao kung wala ang atong inahan ug amahan. Munang dili na to buhaton kung kita makapamilya ang ibuhat sa atong mga ginikanan diri kanato. Wala na ako mahitabo sa lugar sa akong kinabuhi kay akong mga magpapa, mga buotan, kami mga igsuon bisan nga tiguang nami ang amo ang makita mao ang among ginikanan kung giyon sa mi pagpatubo. Unang Nagpasalamat ko sa akong anak nga nakita niya ang kahago sa iyang ginikanan. Mao na ni gihatag niya nako, mao ni siya ginansya. Kaya akong puhunan mao ang akong pagpaeskwela sa akong mga anak. Nga walay tawo lain itabang nako kung dili sigad trip lang ko mao ra gyud akong giduulan. Maura gyud akong giduulan sa tanan ng akong mga problema. Nga dili sa gusto nga mahibawan sa uban mo na ako mangaya lagi ko suuri nimo para malinawan pud ang uban tao nga nagtuo sila nga lain ang nitabang nako. Pero magpasalamat gyapon ko sa imong pamilya. Labi ni Mama Lola nga ni Papa Lolo sa imong mga igsuon. Matud pa dili kuno ko pwede nga usa ra gyud daw kuno akong pasalamatan kay kuno napay mga ginikanan, napay mga igsuon nga naa sa imong palibot. Pero kung ako'y pagbuton, tinuod magpasalamat ko sa tanan nimong pamilya. Pero pinakauna akong pasalamat ikaw.
Una pasalamatan sa Ginoo ikaw. Kay sure ko sa pagtabang nimo nga nakita nimo ang ako ang sakripisyo para sa akong pamilya. Diba? Sorry kayo nga ako na lang yung gibensyon ang imongan kay para mahunong nasad ba ang mga kyaw-kyaw sa mga palibot nga hambugira ko tungod kay mao ni anak ko magbidyo sa ako ang bali asa man day ko magbidyo bisag gamay dili jud ko manghilabot sa tao. Bisan nako ikaawaw kung unsa ko. Bisan nako ikaawaw sa akong pamilya. Kung unsay akong mga pangandoy sa kinabuhi kay nasayod sila, naguyod-guyod nako sila. Kung asa ko pa dong tungod sa akong mga pangandoy nga gusto nagunta ko mo surrender pero samtang duha ka part nga ipapili ko ang usang gid ka bugat nako pamilya gid. Mo nang wa jud ko masayop na sila may akong gipili sa pagkakaroon. Bugat man ang pikas timbang pero wa na ko'y choice ka ako man ang gituyuan. Kung unsay para nako sa pagkakaroon ako na lang nang 100% nga ang akong pamilya mo'y akong focus, mo'y akong gimahal, mo'y akong kalipay. Gugma ra gid akong gustong ibawas diri nako, wala ni lain. Mintas kaya pa nako maghilot kamo mga marites sa akong kinabuhi karon nasayod na mo. Kon ngano kung unsa kung kinsa ang unang nitabang nako para makabot nako ang kalampusan sa akong mga anak ug ang kalampusan nga iya kong gitagaan ini. Pero sa pagkakaron dili jud ko maingon nga ako ni wala ko na dato, di ko ingon nga ako ni pero ako gining gihaguan nganong naabot sa punto nga akong anak naningkamot para sad makabuot niya nga hatag niya sa ginikanan. Kamong mga anak, tanawa ang inyong ginikanan. Wala mangandoy, dili tanan. Naay po'y mga ginikanan nga gusto nga ibalik ang ilang kahago sa ilang mga anak. Ako, dili ko gusto nga sa tanang panahon akong anak nakaatubang nako. Labi na makapamilya sila. Malipay na lang ta nga nakita nato itong mga anak, wala maprihan nato. Diba? Anak lang. Wala lang yun mo kibaw kung unsa ang akong kasakit sa akong dughan nga naabot sad ni nako nga punto nga mahinumduman ako ang replay ang sakit ang mga istorya nga maabot sa imuha nga dili nimo makalimtan pero imong gitun sa imong kaugalingon kay gusto lang jud ka nga makabuot nimo ang ka ayuhan para sa imong mga anak pangandoy para sa imong mga anak lang niya manghinaot ko nga dili na ko masukmatan kay dili na maihap nga sigihan kog atubang o dili manggari atubangon ko nga kabahin ana ikaawaw nako mo ni ikaawaw nila mo na ako trabaho ngano ikaawaw man ko ako na dili na inyo dili ko magmarti sa mga problema sa uban kung unsay naabot sa uban dili mi manghilabot pero gikan sa kong kiting hantod sa kong ang limpo mahilabtan gyud sa tao nga mga marites na mo ni nagpost ko makasweldo man ko sa mita makasweldo man ko sa media mapasalamat ko ay lain pangandoy sa tao magpost kung dili sana all pero ang akong pag-share sa uban ang akong pag-share sa akong mga video kabahin sa akong kinabuhi kung unsa sa una hantod karon ngano nalutsan ako ang mga problema karon tungod sa akong pagpaningkamot nga dili nako tan-awon kun sayon lisod ang lisod himo sayon ang problema sa imong katimbang sa mo bisag bugat bisag sakit bisag lisod himo ang sayon ora gyud na para di magkabungkag di ana na lang for short na lang kay magtrabaho po man kuno napamo ko yung mga gimbuhaton sa panglaba yan ako mga apo manang pangaligo mo di sila akong kalipay karon nga wala na ko dama no nga unta sa pila ka tuig makauban pa nin ako sila nga mahimo na ko silang barkada
mahimol na ko silang mga barkada sa kinabuhi. Mao ni ako mga apo. Ako mga anak, mga apo. Sila mga ako parit na, dapa usahin to nilakaw. Dara. O sila. Walo ni sila kabuok, ako mga best friend. Na walo ni sila kabuok ako. Maldita si mami pero nakita nila nga ngano nagminalita si mami kay gusto si mami makatuon kung unsa ang kinabuhi sa mga bata hantod kada ko nga naa sila makatuunan nga trabaho, no? Mga gimbuhaton, labi na gyud mga babae, mahimo na po sila mga ginikanan. O na pa si ate. Hi man to si ate. Titi. Unsa mo rasa ngadto? Ay, Ikaw man nagluto sa ay ko nga kawano naman akong apo mo ni kamagwangan nga apo sa akong anak. Oh, ako ni paila-ila oh. Akong kauban sa pag-eskwela na ko sa ALS oh, maglakaw-lakaw min duha oh. Mura po mga baba ko. Nagmarites sa ako kadiyot, nakiistorya sa ko yung kadiyot, bisan na pa ko tiwason ng labanan. Mapadayon niya lang ta sa uban pa na kong mga reels o mga video kabahin sa among mga kinabuhi. Na ako ni i-share ninyo, manghinaot ko nga inyo kining matun-an sa mga bagong tubo kung unsa ang pag-ikot-ikot sa kinabuhi nga dili mo mahiwalay sa iyong pamilya. Bye-bye. Love you.